tumuos sa Diyos na siya nagpapamatay. Aron mahiusa ta. Tumut kang Kristo, inahanglan yun pagkahiusa itang mga Kristohanan. He died on the cross. Alam ka na itong mga makasala. Og sunod is, He modeled unity to us. So atong makita, nagimodelo ni Kristo ang panaghiusa. Masabta na ito, ngamingon siya, nahiusa ko sa Amahan, nahiusa ko sa Holy Spirit. So atong makita nga, iyahang gimodel niya ni kanato. Aron na atong sundon, aron na atong sundon ang gihimo ni Kristo na panaghiusa para sa kahimayaan sa Diyos. Para sa kahimayaan sa Diyos. So, last na punto, tungkol kay alas 12, uno na nga ni sa ako, nga nang kinahanglan mahiusa, kahinom, adunay, one voice, one mission, one purpose, one mission, nga nang kinahanglan mahiusa ang usap ka Kristohanon, or kita na, naasasama nga pundok. Tungkol kay, mingon ang verse 13, for the glory of God, para sa kahimayaan sa Diyos. Ang panaghiusa, dili ka na, para ka na to. Tungod ka na ang Kristo, imodelo niya, o para ka na sa kahimayaan sa Diyos. O para ka na sa kahimayaan sa Diyos. For the glory of God, ang atong panaghiusa. O nang mingon mo mga igsoon, na importante ka ayaw masabna na ito para sa tanahiusa. O para sa tanahiusa. Tungod kay, sa kalibutan karon ano na idaghan ng mga panaghiusa. Na idaghan ng mga pundok-pundok, natahiusa sila. Dili lang sa mga religious sector, dili lang sa mga nag-claim na mga Kristohanon, kundi dili, daghan kayo, may dumi na sa political party, maraming panag-iusa, maraming daghan ng mga panag-iusa. So atang tanawon, kung ang atong panag-iusa, makahimaya ba sa Diyos? Kung makahimaya ba sa Diyos? Tungod kayo, babalikan na ito sa Old Testament, usap ka, historical account kaya hitabo na adunay tremendous sa Genesis na ngayon. Ang mga tao nagkahiusa gayon, pareha sila tanan ng hinistoryahan, nagkahiusa gayon sila na itukod na to ang Tower of Babel. Grabe nga panaghiusa, tremendous nga paging panaghiusa, na magtukod sila ang turi nga mabot sa langit. Ito ang ilahang plano, taas kayo na turi. Osaka, ngilad, at sa lantern na ito na usa ka, magkalilisan na panaghiusa sa mga tao upon they are united against God. Nagkahiusa sila against God. So usa po ka hatlo. Yung unang Biblia, it is a dreadful thing to fall into the hands of the living God. Ito nang ipuanin. So it is better to be divided. Mas maayo pa nga magkawatak-watak ang mga Kristohanon. Pinaagis sa kamatuoran. It is better to be divided by the truth than united with error. Mas maayo pa nga magkatag-katag. Mas maayo pa nga gamay ra ang mabilin. Basta nagkahiusa sila sa kamatuoran. Kaysa matapok ta. Pero nakatapok dahil ta, pinaagis sa mga sayop. Pinaagis sa mga sayop. So mga ligsunan muna akong balik ko ng punto na importante yun na ang tanan atong desisyon sa atong iglesia, sa atong panimalay, sa atong pagbalingon na bumubalik dito sa Biblia. Maingon yun na naapa ni sa Biblia. Kabubutkon ba ni sa Diyos? Makahimaya ba ni sa Diyos? Mag-glorify ba ang Diyos ngayon ano yung buhatan sa mga iglesia? Madayig ba siya sa akong kinabuhi? Ma-honor ba siya? Pinaagi sa akong pagpunarbaho, pinaagi sa akong mga buhaton na desisyon sa amuang iglesia. So mauni kay sunan ang end point, no? Sa ato ang unity, tungod ni aron nga mahatagan ko glory ng Diyos. So akong balikon to make a conclusion, ang panaghiusa is God's agenda. Number two, tungod kang Kristo because of Christ. And number three, for the glory of God, para sa himaya sa Diyos. So, unsa may atong buhaton, aron atong makampot, ang tinuod na panag-iusa. So, makampot na ito ang one voice, one purpose, one mission. Akong balikon, by going back to the scripture, sa pagbalik sa Biblia, as the sole source of truth, walay lang libro, walay lang reference, kundili ang Biblia lamang yun mga kaigsunan. Naba mo'y Biblia? Naba mo'y ikaw-wave diha ng Biblia?
So, balingin ninyo Hingsun, basaha adlaw-adlaw, basaha adlaw-adlaw ang Biblia, basihin nimo sa tanan nimong pagabuhaton. Sa simbahan, maura po ang naginusarang authority, dili ang pastor, dili ang leader sa simbahan, kundi dili ang authority sa atong simbahan, sa atong iglesia, ang Biblia, na maong buhing pulong sa Diyos, maong gibilin niya kita to, dili mong mga damgo, dili ng imong mga kitan kung nasa dupit, kundi dili ang Biblia, kundi dili ang Biblia, balik kanunay sa Biblia, naabani sa Biblia, maubaning historia sa Biblia, ang atong pagabuhaton karon sa atong iglesia, naabani dili, gisuko, bali ka na to, makahimaya, bali sa Diyos. O na nga atong pasakong kanunay. O ikaduha, ang nga atong ingatuman, atong balikon, by imitating Christ, kay tumud man ikang Kristo, iyamang imodelo ka na to. So atong ako nang makatunan sa Biblia. Ingon ang Pilipus 2, ipaubos kayo ni Kristo ang iyang kaugalingon. Iyahang gihuna-huna ang importansya sa uban kaysa sa iyahang kaugalingon. So may atong makita na iingon po diri sa Romans 15, imong tanawon na mas tabaw ang uban kanimo. Imong unahon ang panginahanglan sa uban kaysa kanimo. So mga kaigsoonan, okay ni ang purpose sa panagiwo sa mga Kristohan. Kung wala na ilayin. Magampot ako. Langit nung amahantig yung Ginoo sa imuhang gihatag ng kahigayunan aron na amuang makatunayan na maturan sa unity, kamaturan sa harmony sa Kristohan ng mga puno. Ginoong Diyos, Ginoong Diyod adunay mga nakasulod na muhatag ka na mo pagka-divide, mutisting sa mong pagkahiusa. Mga tao na gigamit sa kaaway, aron nga mabukag, aron nga matistingan ang kalingkuhan sa mga pundok sa Kristohanon. Aban Ginoong Diyos, wala kami mahadlo, kaya nga mo ang hope, anaman ka nimo. Anaman ka nimo ang amo ang foundation. Kung nagtuo kami, dili minimapasagan. Ginoong Diyos, I pray, ngayon mo ang i-expose ang mga tao na wala naguhat ko yun sa imong kabubuton. I hope, Ginoo, nag-aampo kami na imuha silang i-correct kung dili man karoon ng panahon. Nakasure ko ni Ginoo, kasi imong pagbalik, imuha silang husgahan according sa imuhang kabubuton. O sa Ginoong Diyos kami, dahil sa Bethel Association, nag-aampo kami, adunang tayo panag-iusa na nakabasi sa kamaturan. Panag-iusa na makahatag o himaya ng nanakanin. Karon Ginoo, as we continue sa mga programa, sa mga festival, ang imuang tang word, ang imuang ano, na imuang i-feast about, aron nga imuang ngalan yun ang mga imuang. Kining tanan ang giyam po, sa ngalan ni Jesus. Amen and amen.